Nakaandam ang kabumbiruhan sa pagtubag sa alarma sa sunog nga muulbo sa mga high-rise building. Sayra nato ang katakos sa BFP pinaagi ni ining report. Unang migawas ang aso sa taas nga bahin sa building. Timaan nga adunay sunog nga nahitabo. Taon-taon miabot ang mga fire trucks nga mikumbati sa pagpaong sa sunog sa ibabaw sa building. Migamit na og area ladder sa fire truck ang kabumbiruhan nga maoy ilang gigamit aron makaabot sa pagpasirit sa gigikanan sa sunog. Ang Cebu City Fire Office adunay upat ka mga area ladder nga magamit sa ingon niini nga panghitabo. Aron mas dali nga makakanaog, nagrapil ang mga bombero padung sa bus. Samtang nangabot usab ang ambulansya, gipagawas ang mga kawani sa nasunog nga edipisyo o gitapok silang tanan sa usa ka evacuation center. Lisod man kayo moingon ta, it's very good or excellent because kinahanglan gid ba there is always a room for improvement. Daghan tang nakita ang mga lapso siguro, but this is the first time nga ni conduct og simulation exercise sa nag-involve high-rise buildings. Naay mga areas for improvement, which is we are looking forward nga on the next drill mas ma-implement pa gid nato. Kinato nasaksihan karon mo ni siya ang pagpakita sa katakos sa Bureau of Fire Protection sa pagresponde sa mga alarma sa sunog. Ilabi na kadtong sunog mahitabo sa mga high-rise buildings sama nini, pagpakita sa kini sa ilahang mga katakos o ekipo nga gamiton sa pagpaong sa sunog. Mato ni Senior Fire Officer Wendell Villanueva ang tigpamaba sa Cebu City Fire Office nga dunay 19 kasunog ang ilang narespondihan. Sulod lang sa Marso og mitala og kapin 50 milyon pesos ang danyos. Nagunang hinungdan sa sunog ang problema sa linyas kuryente ug ang gamit sa pagpangluto sa kusina nga napasagdan. Kini tipiko gabahin sa ato ang pag-obserba sa Fire Prevention Month 2022 mo na ni mutapos sa tanan natong activities for the month of March. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.